Okay. Mayong gabi sa tanan. Salamat sa kahigayunan sa Ginoo karon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. O before ni ana, before ta mo pamalandong sa pulong sa Ginoo karong gabi una, magampo na ta. Amahan na Diyos sa langit noon, salamat ug God ning gabi una Ginoo nga ipadangat kanamo. Salamat sa kahigayunan diin kami magahisgot-hisgot Ginoo sa mga pulong, labi na lugad sa naglantaw. Ani Ginoo nga mensahe Ginoo, I pray Lord God nga ikaw magapenetrate niini sa matag kasing-kasing ug ako nagaampo nga walay buhat sa kaaway nga maghimo sa pagkawat sa pagsakmit niini. Hinoon Lord God may tiglom kini sa among mga matag usa ka kinabuhi Ginoo. Labi na imong mga pulong Lord gikinahanglan namo kini Ginoo sa among mga kalag. Busa Lord I pray Lord God with your spirit, through our spirit Lord God nga maoy mo connect sa amoa karon. Ug I pray Lord God nga bisan pa Lord sa naglantaw niini ikaw Ginoo maga-enlighten, ikaw Ginoo mag-ables mga salabutan kasing-kasing, igdulungo Ginoo nga makasabot niini, tabangi kami Lord God, pagpasabot niini with your Holy Spirit sa matag usa kanamo Lord, ubani kami karon gabi una. Dalaygon ka o Dios, walay lain mong ipasidunggan niini, ang imo lang ngalan Ginoo. Ug ako nagampo Lord God, nga ikaw Ginoo magapatubo niini sa matag usa kanamo. In Jesus name. Amen ug amen. Ug karon maigsoon adto ta sa ato ang paghisgutan karon. Ang atong tema sa ato ang mensahe sa pulong sa Ginoo, giuluhan ni og unsay kahimtang sa tawo kung walay Kristo, no? So unsa may dangatan gyud kung dili ta magbaton sa gitanyag ni Hesus sa iyang gibuhat didto sa krus sa Kalbaryo. Dagan siguro kanato karon nga naatay mga lain-lain nga mga gituan, naatay mga reliyon. Pero sa pagkatinuod maigsoon, kung wa tay relasyon kang Jesus sa Ginoo maigsoon nga mo'y nagluwas nato, wala ni kapuslanan ni ato ang mga tagsa nga gipangtuohan. Kaya ang kaluwasan maigsoon, nagrely ra yun diha kang Jesus. So karon maigsoon, atong hisgutaning passage dire mga makita nato sa 1 Corinthians chapter 2. Verse 14. Okay, atong basahon may gisoon. 1 Corinthians chapter 2 verse 14 nagaingon dere, apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasang nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya. Kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang taong espirituhanon makatungkad sa bili sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. So karon maigsoon, nganong gikinahanglan nato ning espiritu sa Dios nga dapat nato masabtan maigsoon. Kay ang espiritu sa Dios mao ni naghatag og kinabuhi. Matod sa John 6:63 niingon si Jesus diha nga akong mensahe nga gihatag diha kaninyo naghatag og kinabuhi og kini espiritu og dili kini matugkad sa tinawhanon nga pamaagi, no? So dili maka-relate ang unodnon nato nga bahin maigsoon when it comes sa spirituality maigsoon. Kaya nga atong Ginoo manggod matud pa sa John 4:24, God is a spirit and those who worship him must worship in spirit and in truth. So ang maka-relate ra gyud diha sa Ginoo maigsoon katurog yung mga tawo nga nagkinabuhi sa espiritual, no? Dili kini dili nimo ibutang sa vocabulary sa tinawhanon nga pamaagi. Mao nang si Nicodemo wa siya kasabot. Kung ibong basahon sa John chapter 3 verse 5 to 7 atong basahon ra gyud maigsoon. John chapter 3. Okay. Verse 5 to 7. Sugdan na lang to sa 2. Niingon dire, sa usa ka gabi ni ana niadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat. Gawas kon ang Dios maguban kaniya. Si Hesus mitubag, sultihan ko ikaw walay makakita sa gingrian sa Dios. Gawas kon siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na.
makasulod ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron pagpakatawo pag-usab. Nangutana si Nicodemo sa verse 5 ningon si gitubag ni Jesus maigsoon, sultihan ko ikaw walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig og espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab. Ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw kahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. So, murag familiar nga verse, no? Nga niingon si Jesus diri maigsoon sa John chapter 3 nga ang tao kuno kung mataw siya ni kalibutan na maigsoon, batod pa dire, flesh is flesh and spirit is spirit. So, ngayon siya, ay kahibulong, ingon siya dire sa verse 7, ayaw kahibulong nga nag-ingon ako kanimo kinahanglan siya magpakatao pag-usab. Ngano man maigsoon nagsulti man si Jesus ani. Kaya ang tao manggod matod pa sa Roma 3:23, kaya ang tao sinners na tadaan, makasasala na ta. No? Ug mo na hinungdan maigsoon di ta kasakas langit because sa atong nature na to, sa atong pagkatao na to nga natawag yun ta nga makasasala. Mao na naingon si Jesus ngadto kang Nicodemo kinahanglan ka mataw pag-usab. Si Nicodemo maigsoon murag pareha ni nato. Tinawhanon nga pagsabot. Tinawhanon nga pamaagi. Tinawhanon ang iyang pangunahuna. Wa siya ka-relate. Murag sasama nato mga igsoon nga magisgot tag espiritual atong ibutang sa bokabularyo sa tinawhanon nga pamaagi. Mao na niingon siya dire sa verse 4 maigsoon. Unsaon magpakatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? No? Makasulod ba di ay siya sa iyang tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab. So, tanawa ra gud ang perspective ni Nicodemo. Susama na to maigsoon nga tinawhanon ang iyang pagsabot sa gisulti ni Jesus. Pero ang gihisgutan ni Jesus diri maigsoon nga mataw pag-usab is not about our nature, our flesh, but magpakatawo pag-usab in spirit. Kay buot pasabot maigsoon nga kita once kita mataw aning kalibutan na maigsoon, we are all sinners. No? Ang atong espiritu maigsoon, kung nagkinabuhi ta sa sala maigsoon, patay. Atubangan sa Ginoo mo nang ikinahanglan nato nga mabuhi ta. No? Pinaagi sa espiritu. Og tan-awon nato sa Ephesians chapter 2 nga ang gisgutan diri ni San Pablo maigsoon. No, ato basahon sa episode kapitulo 2 niingon dire. Verse 1 niingon dire, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagadaotan ug pagka makasala gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu. Take note, ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Busa katong mga tao di ay nga nagkinabuhi sa kasalanan, nagkinabuhi sa pagkadaotan, ang ilang espiritu di ay patay. Buot pasabot og patay maigsoon. Dili ka response, dili ka relate, dili ka sabot mahitungod sa mga espirituhanong butang. Mao nang balik ta sa John chapter 3, mao nang niingon si Jesus sa John chapter 3 verse 5 maigsoon. No, to basahon sa John chapter 3 verse 5. Naigisugutan niya dire. Naingon sa dire, si Jesus mitubag sultihin ko ikaw walay makasud sa gingharian sa Dios gawas kung mataw siya pinaagi sa tubig ug espiritu. So kaning tubig nga gisugutan diri maigsoon, which is ang pulong sa Ginoo di ay nagsymbolize kini og tubig. Kaya ang tubig maigsoon, unsa maning tubig? Ang tubig makahinlo. Ang tubig mo'y magahatag natog kaning satisfaction sa atong giuhaw nga espiritu. Og matod pa diri maigsoon, kakinahanglan ta mataw sa tubig og espiritu. Ang tubig nagrepresentar ni og nagsymbolize ni sa pulong sa Dios. It's all start maigsoon diha sa pagdawat nimo sa pulong sa Dios. So sama niini nga naminaw ka karon maigsoon, sa dang nagpaminaw ka niini, gitandog imong kasing-kasing, gitandog ang imuhang kinabuhi niini sa pag-share sa pulong sa Ginoo, mao na nakabaton ka
sa tubig. Ug sa dihang nakabaton ka sa tubig maigsoon, diha magsugod ang imong pagtuo. Romans 10:17. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Subot pasabot maigsoon nga ang pagtuo nagsumikad ay na sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Unsa gani ang pulong sa Dios? Sa magtubig. Ug sa diha nga naminaw kanini maigsoon ug imo ning gidawat, imo haning imong gibutang sa imong kasing-kasing, mao nang nakadawat mo ka, naka-receive mo ka sa ikaduha nga gingon ni gisgutan ni Jesus diri maigsoon sa John chapter 3 verse 5 nga mataw sa espiritu. Subot na sabot maigsoon nga ang paagi di ay nga makasulod tas langit maigsoon. Pinaagi di ay sa pag-renew sa atong kinabuhi maigsoon, pinaagi sa atong espiritu. Ngano man kaya nga atong espiritu maigsoon sa kung ingon ka ganina, patay sa kasalanan. O once ka patay maigsoon, di ka ka-relate sa mga espirituhanong nga butang. Mo na nag-ingon dire sa atong main text maigsoon sa atong gisgutan kaganina sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14 to 16 nga ningon dire, apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios dili makadawat sa maong gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. So, mao na nga sa Nicodemo maigsoon, wa siya ka-relate maigsoon because gikinahanglan niya mataw pag-usab. Ang mataw pag-usab maigsoon, which is in English, common na to maigsoon, it's born again. Ang born again is not about religion, it's all about changing your status, your spirit, unto God. Ngano man, kaya ang imong spirito kaniadto, ang imong spirito nga nakinabuhi sa kasalanan maigsoon, patay. Mao nang gikinahanglan nato nga matahaw ta pag-usab diha sa espiritu. Kay aron sa dihang matahaw ta sa espiritu maigsoon, mao na nag-ingon diha sa Romans chapter 12 verse 1 and 2. Taraw na to maigsoon ha. No? Ningon dire busa maigsoon tungod sa dakong kaluoy ug gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad balaan makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad, ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan nining panahon na ipabag-o hinuon sa Dios. Ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong sa pangunahuna aron masayran ninyo ang kabuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot diha kaniya. Subot pasabot maigsoon, ato ding bag-ohon ang atong pangunahuna nga atong pangunahuna kaniadto maigsoon nagkinabuhi ta sa kasalanan, nagkinabuhi ta sa sukwahi sa kabubuton sa Ginoo, sa dihang imong gidawat si Jesus maigsoon, imong gidawat ang iyang mga pulong nga mao ang tubig, ug sa diha nga imong gidawat iyang mga pulong maigsoon, makabaton ka sa maong espiritu, ug sa diha makabaton ka sa espiritu maigsoon, kaniadto nga imong espiritu nga patay, sa dihang gidawat ka ni Jesus maigsoon, unsa gingon sa John 6:63 maigsoon, nga ang iyang pulong nga ang gisulti diri kanato maigsoon, espiritu ug kinabuhi, ug sa diha nga mudawat kani maigsoon, maghatag ni sa atong espiritu nga patay nga mabuhi para diha kaniya, ug sa dihang mabuhi ang mong espiritu maigsoon, makarelate na ka mahitungod sa mga espirituhanong butang. Mao nang gikinahanglan nato nga bag-ohon nato ang atong pangunahuna, kinahanglan maborn again ta in spirit maigsoon aron makarelate ta sa mga butang nga espirituhanon. Ug mao na gisgutan nato karon maigsoon nga ang tao kung walay Kristo sa kinabuhi, iyang espirituhan nga bahin patay tungod sa kasalanan. Nasultian natas mensahe maigsoon. Mao na nga naara nato ang pagpili. Mao ni mga consequences maigsoon sa may tabo kung magpabilin ta sa maong kahimtang. Pero nay good news maigsoon. Kung gusto ka nga malikawas aning mga sangputanan maigsoon sa maong kahimtang nato nga kita di ay ang matod pa sa pulong Ginoo sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao di ang kamatayon, which is kanang kamatayon gisgutan ana dili lang kay literal na maigsoon kundi ikaduhang kamatayon. Mao na gingon dire sa Pinadayag 21:8 unsa man ning kamatayon gisgutan dire maigsoon nga sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, atong basahon sa Pinadayag 21:8. Matod pa dire
Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, di ara ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makihilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Dios-Dios, ug ang tanang bakakon itambo gayod sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So kaning kamatayon gisgutan diri da megsoon, dili lang kay literal kundi na pa ikaduhang kamatayon, which is unsay ang ikaduhang kamatayon? Itambo gayod sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So mao ni sangputanan kung magpabilin ang tao sa maong kahimtang nga walay Kristo. Mao na nga kabalo naman ta unsay gibuhat ni Jesus maigsoon para nato. Iyang i-sacrifice ang kagalingon maigsoon didto sa krus sa Kalbaryo para sa bagbayad sa akong sala, sa imong sala, sa atong tanang sala sa kalibutan ug makabaton tag kinabuhing walay katapusan ngadto kaniya. So unsa may buhaton nato maigsoon aron makalikawas ta aning mga sangputanan maigsoon kaning consequence sa atong kasalanan. Okay, naay good news nga maluwas ta. Unang-una nato buhaton maigsoon. 1 Peter 1:23. Kay kamo natawo pag-usab dili sa tawhanong paagi kundi pinaagi sa buhi ug walay katapusang nga pulong sa Dios. So unsay paagi nga maluwas ta maigsoon anihing kaning sangputanan kung wala tay Kristo sa kinabuhi? Number 1, pinaagi sa pagdawat sa pulong sa Dios. Kani ba kay pulong sa Dios? Kinahanglan dawaton nato. Ug sa dihang gidawat nato ni maigsoon, makabaton ta sa maong espiritu sa Ginoo. No? Balikon ako maigsoon. John 6:63. Mao ra gyud ay unod ani nga mensahe maigsoon aron makabaton ka sa maong espiritu. Kaya once nga naa ka ning espirituha maigsoon, makarelate ka sa akong isulti. Kung wa ka karelate ani maigsoon, kinahanglan magbaton ka aning espirituha. Mao nang dawaton nimo ni kaning pulong sa Dios. Kay number 1 nga pamaagi, aron nga malikay ta, aron maluwas ta, aning sangputanan maigsoon, number 1, pinaagi sa pagdawat sa maong pulong. Ug ang pulong mao si Kristo. Mao nag-iingon sa John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Paglaktaw sa verse 14 ano maigsoon, and the Word became flesh and dwell among us. Emmanuel. The Lord or our God is with us. Nakig-uban nato maigsoon. Aron sa dihang nakig-uban sa nato maigsoon, ang iyang katuyuan nganong niari sa kalibutan maigsoon, aron sa pasig-uli nato tali sa Dios nga naputol ang atong relasyon sa Ginoo tungod sa kasalanan. Ug mao nay mission ni Jesus ni ari sa kalibutan maigsoon aron sa pasig-uli kanimo ug kanako maigsoon nga naminaw. Mao na nga number 1 nga buhaton nato aron makalingkawas ta ning consequence sa atong kasalanan maigsoon, dawata ang iyang mapulong. Ikaduha nga bahin. Buhat 3:19. Busa pag hinulsol kamo og balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang bag-ong espiritu hanong pusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya ang Mesiyas Jesus nga iya nga gipili alang kaninyo. Balikon ako maigsoon niingon diri sa verse 21 20 niingon diri, moabot kaninyo ang bag-ong espiritu. Oh, unsa kuno ibuhaton nato sa verse 19 niingon diri, busa pag hinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala kung himuon ninyo kini. Sa verse 20 nay moabot. Unsa may moabot? Moabot kaninyo ang bag-ong espiritu nga ihatag sa Ginoo nato maigsoon. Once nga maghinulsol ta, mubalik ta sa Ginoo maigsoon, kinahanglan nga kung atong i-receive ang maong mensahe, number 1, kung dawaton nato ang pulong sa Ginoo, maghinulsol ta sa atong kasalanan maigsoon ug makighiusa ta diha ni Jesus maigsoon, tagaan tag bag-ong espiritu. Ang atong espiritu kaniadto nga patay, himuon sa Ginoo nga buhi, ug sa dihang buhi na maigsoon ang imong espiritu, ang mahitabo maigsoon, makarelate na ka sa espirituhanong butang. Woo! Mao na nga nindot kay di magtuon kita sa pulong sa Ginoo maigsoon aron masabtan nato unsa ang kamatuoran. Ang kamatuoran maigsoon mao ang iyang pulong. Mao na kung di ta mo basa sa mapulong maigsoon, malimbungan ta. Magsunod-sunod na ta sa mga tradisyon ug sa unsay madungog nato nga wala sa pulong sa Dios. Mao na kuno maigsoon number 1.
Usas paagi nga makalikay ta sa konsekwensya sa sala maigsoon is dawato na to ang pulong sa Dios. Ikaduha maigsoon, maghinuresulta sa atong mga kasalanan. O ikatulo maigsoon. No? Ikatulo, Buhat 16:31. Sila mitubag, saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Unsa ko nagingon diri sa pulong sa Ginoo? Saligi ang Ginoong Hesus. So, buot pasabot maigsoon. Number 3, nga paagi nga kita makahigawas aning konsekwensya sa sala maigsoon or maluwas ta pinaagi sa pagdawat ni Ginoong Hesus sa iyang gibuhat diri kanato. Kabalo naman taon sa gibuhat niya kanato maigsoon. No, iyang sacrifice ang kagalingon para nato. John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Kanang everlasting life maigsoon, mo na tinuod nga kinabuhi nato. Ang kinabuhi nato aning kalibutan na maigsoon, limited lang. Nay utlanan. Na ako ilustrasyon, ako is-share diha niyo maigsoon. Umuadto tag Amerika, no? Nganong, for example, moadto tag laing nasod maigsoon, nganong tinagalan man ang tao. No, nakaadto ko Brunei maigsoon, gitagalan lang ko og 6 months. Or sa uban siguro nga nanarbaho OFW, tagaan nag 2 years, no? Sa naibalaan ako 2 years. Nganong tinagalan man, no? Kay buot pasabot dayong tinagalan, kay dili ka citizen didto. Taga Pilipinas ka. Philippine citizen ka. Sa kalibutan maigsoon sa literal nga paagi or espirituhanong paagi, no? Nganong atong kinabuhi mo edad tag 80, 90 o sa kagatos baka nga atong kinabuhi diri sa kalibutan maigsoon, limitado lang. Ngano man, because our citizenship matod pa sa Bible, dili ta taga diri. Taga langit ta oy. Mao na nga limitado ra ta. Mao na nga diri pa daan sa kalibutan, ni ari na si Jesus aron sa pagbayad sa atong kasalanan maigsoon, sa dihang gibayran niya ang atong kasalanan maigsoon, sa dihang imo siyang dawaton sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi maigsoon, makabaton kas kinabuhi nga walay katapusan. Ug mao ni desire sa Ginoo. Rewind na to daan sa Genesis, ang katuyuan niya manong gibuhat niya ang tao maigsoon, pakigrelasyon na. Pakigrelasyon lang. Ug mao na ang hinungdan maigsoon nganong nalayo tas Ginoo maigsoon tungod sa sala. Ug mo na nahigugma tungod sa dakong gugma sa Ginoo sa tao maigsoon, nangita siya gwi maigsoon nga mapasiguli ang maong naputol nga relasyon tungod sa kasalanan. Ug mao na nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus. Gigamit niya ang taguangka ni Mary maigsoon aron matawo siya kay Ginoo siya maigsoon, nagpakatawo siya. Mao bitong gitawag bitong nagpakatawo kay di gyud siya tao. Ginoo siya maigsoon, pero iya jud nagpaubos gyud sa maigsoon aron gyud nga tungod siyang dakong gugma kanimo ug kanako maigsoon, mamatay siya para sa imong kasalanan. Supposedly ikaw unta to, pero tungod sa dakong gugma sa Ginoo maigsoon aron mapasiguli ta, mao nang iyang ihatag ang iyang bugtong anak. I-sacrifice para nato maigsoon aron makabaton tas maong kinabuhi. Ug sa diha nga makabaton tas maong kinabuhi maigsoon, mabalik ang atong relasyon diha sa Ginoo. Ug ang hinungdan maigsoon nganong gi-create ang tao maigsoon, pakigrelasyon na gyud nga mabalik ta sa tinuod natong pamilya ug atong pamilya na didto sa langit nga walay katapusan maigsoon. Ug kung buot ka nga makabaton aning kinabuhing walay katapusan, eternidad, pamilya sa Ginoo, mao na nga dawata si Kristo na person naman luwas sa imong kinabuhi. Juan 1:12 ningon diha sa bisan kinsa, wa maingon diha unsang reliyon, ningon diha bisan kinsa nga motuog mo dawat diha kaniya, gitagaag katungod nga mahimong anak sa Dios. In other words, gikan sa pamilya sa kaaway maigsoon, kay balo na ta kinsa ning kaaway, gibalhin kas pamilya sa Dios ug sa diha nga patay nga espiritu, sa diha nga imong dawaton si Kristo karon, ibalhin pug ka sa espiritu diha sa Ginoo. Mao na nga karon akong challenge diha karong naminaw, kung gusto ka makabaton og relasyon diha kang Jesus sa atong Ginoo maigsoon, mao na nga dawata ang iyang gugma nga gitanyag diha kanimo didto sa krus sa Kalbaryo. Karon igsoon, kung ikitandog ka, na bless ka ani nga mensahe, dawata ang gugma ni Kristo sa imong kinabuhi. Tabangan ti ka unsaon pagdawat
sa Ginoo. Sama ra gud po ingani may igsoon. Daghang tao nasayod, nakaila sa Ginoo, nakaila ni Jesus. Pero ang pangutana may igsoon, naa ba sila tinuod nga relasyon kang Jesus? So sama ra ni ana nga nakailata ni Duterte. Pero ang pangutana si Duterte, nakaila ba nimo? Ingana pud sa Ginoo may igsoon. Kung gusto ka nga makabaton og relasyon kang Jesus may igsoon, basahay ang mga pulong. Mao ni ang kinaiya. Ug sa diha imong basahon ni may igsoon, makabalo ka unsay dili gusto niya ug unsay gusto niya. Unsay makapahimuot niya ug unsay dili makapahimuot niya. Una kung wa tay basa-basa ani, tabla ra ka, igo lang ka nakaila. Pero wa kay relasyon niya. Una niingon sa pulong sa Ginoo sa Mateo 7:21, dili tanan nagsampit Ginoo makasud sa langit. Kadto lamang nagtuman sa iyang kabubuton. Ang pangutana, nagbuhat ba kasi ang kabubuton? Mao na nga makatuman na kasi ang kabubuton kung nagsunod ka ani kaning pulong sa Ginoo nga dapat nato mabatonan. So number 1, balikon ang kuwegso unsay paagi nga maluwas ta, pinaagi sa pagdawat sa mga pulong. Number 2, pinaagi sa paghinulsol sa tong mga sala. Number 3, pinaagi sa pagdawat ni Ginoong Hesukristo siyang gibuhat kanato didto sa krus sa Kalbaryo. Okay, sabat aning pagampo maigsoon kung willing ka makabaton aning tinuod nga relasyon diha sa Ginoo. Idungo to mga ulo, sabat ay mapagampo. Ipiyong yung mga mata maigsoon kung kinsa ka man. Sabat ay pagampo. Ginoong Hesus, bugtong anak sa Dios, salamat sa imong dakong gugma nga imong gipakita didto sa krus sa Kalbaryo para sa akong kasalanan. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa akong kasalanan. Sukad kaniadto hantod karong orasa. Ginoong Hesus, hinlui ako sa imong bililhong dugo nga imong giula didto sa krus Kalbaryo. Karong orasa, Ginoong Hesus, akong giablihan ang akong kasing-kasing ug ako kang gibitar nga mosulod karon ug ikaw na ang magahari, magagiya, magakontrolar sa akong kinabuhi. Sugod kang orasa, Ginoong Hesus, ako kang sundon, pinaagi sa pulong. Ilista akong pangalan sa libro sa kinabuhi ug hinumdumi ako sa imong pagbalik. Mao kini ang pagampo, pinaagi sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Igsoon ni gala kung imo tong gisabat nga pagampo, nagingon ang pulong sa Ginoo nga kung bisan kinsa katong mo tuog mo dawat kaniya diha kaniya, itawag na siya anak sa Dios. But pasabot, nahisakop na siya sa pamilya sa Dios. Kung sa may buhaton na to, sa dihang ato tong gibuhat na igsoon. Number 1, sundo na to iyang mga pulong. Ikaduha, atong buhaton maigsoon, magtuon ta kanunay sa iyang kabaloran. Ikatulo, kanunay ta makig relasyon diha kaniya, pinagis mga pagampo. Ug ikaupat maigsoon, makigkauban ta sa mga tao nga nagbase pod sa iyang mga pulong. Ug mao na nga pinaagi na ana, mutubo ta sa mga espirituhanong butang nga gipahat niya nato karong kagabion maigsoon. Amen.